Tawag. Oh, hello pre. Oh, napa ko diri sa motor pre ga. Kakuha pa ko ga plaster ko sa motor kay kondisyon ba. Oh, ato na taron. Oh, lagi mato ta. Ang taron. Oh, sige lagi. Kondisyon gani. Okay. Ah, lagi ato ato bala na. Ah, may mga chicks na ganito. Ang tagaan tika. Sa imuha. Na imuha na pud ko ah. Tagsa ta ba? Aw ka na. Kinasakto kayo. Tagsa tag chicks ito. Uy, Crispin! Crispin! Saman. Asa naman pud ka? Wala Nagpag, mi. murag, nagpagwapo man gyud kag taman. Diyos ko. Nganom ka nga. Wala mi kay siyempre natay kwarta gud. Trabaho gud ta. Ah, kuya, wag ko nimo gud. Saan ka? Maglaglaag raman ka nga ikaw ra. Oh, kuyogon dito ka, naray ka kwarta. Siyempre, Okay, ikaw man okay. akong bana di. Naami mo ang kwarta di. Imo kong librehon. Hala ka ha, sawa biya ko nimo. Dapat lang imo jud kong ikuan jud di. Isuroy-suroy. Da. Ikaw wala kay kwenta lagi kay ako na ako'y trabaho, ako'y kwarta, ako'y motor. Ikaw pili na ka diha, di ka mag Ay pa yung barkada di kay librehon pa nimo sa tanan unsay ilang ganahan nya. Ako imong asawa dili jud ko nimo ipasakay-sakay diha og imong librehon. Sus ko mag ikaw mamugos pa gyud ka. Kuyon lang diha, wa kay Asa to pa na ka di pinili di Okay, ay. paki, okay, Sa naman paki. kay kuan ni sa imong papel. Ang asawa gani ana nas balay di na mag magkuyog sa bana kay ang bana mag ningaw man na dito. Kamo ano Uy, mo diha? ganahan sa kong maglingaw-lingaw. Uy, ikaw rin ganahan maglingaw-lingaw. Dapat kitang duha maglingaw. Na. Dapat gani kitang duha magsuroy-suroy kitang mag-asa ka didto mo adto. Magkuyog Sa tan duha di bitaw ko ka. malingaw ana. Mag-uol nang kumayo, mas may pangwa ka. Kami sa Oh, mga sayo, sayo, barkada wala ka. mo. Malingaw mig mayo. Ay, yung pag-ana oy nga may pagmawala ko. Unsa ba? Di na ko ganahan na ng asawa nga. Sabaan kayo. Ni natural dong mga saba jud ang asawa. Wa na lang ta ka na asawa ug mao nang dili ka nga mayawyawan. Da, na, na daan pa ka sa una. Na na yung ka. Yaw yaw sige, yaw yaw. Sus. Kada kag malas aning Say malas. Ay saba- pag ana ka diha. malas po sa imong kinabuhi ha dili pa ka mayana ako ako pa'y malas. Tan-aw lang diha una kay mata kay pag saba-saba. Saba-saba natural magsaba ko kay pag sige na kaglag sa imong barkada niya ako diri imo ra kong pasagdan. Sus natural. Sa Sa imo ra kong gipangasawa diri para himo nimo og taw-taw diri sa balay. Oh, siyempre. Wa Oh, ka trabaho. kagrabe sa nimo ah, magunsa man ka nga to pa-choy pa ka dito, nang chick siguro ka dito no. Oo. Paano di ko nimo pa sa paros pa kuyugon. Chicks mo lang. Paangkaso na ko diri niya ang chicks. Makagrabiha gud nimo gud. Siyempre na ako'y kwarta gud. Ikaw mo kay kwarta. Kuyo kag inyo ha. Oh, mga ikon mo kwarta para mo suroy pud kog ako ah. Na, ako yung pangayuan nga kani yung kwarta para kuan ni kay kung mga barkada mo. Lingaw sila nako ba. Sa man ka oy, mura man barkada mo imong buhungon. Siyempre, kung mga barkada, pinangga na ako. Ikaw kay, ah, di ka pinangga eh. Bahala na ka. Ah, maglakaw ka kay ako ani motor. Ang Kuha ni pinangyawi, motor. ang pinangyawi kay Ako aning motor. Dili ako ani nga Ako nakangan aning- sa ako ang papers. Oh, ako ani, tanaw oh. O imo hala sa imo hala ning kwartang gidown pero ako ang papers ani dili ka makadaan ni ambi ang kuan. Di na ko ganahan aning sus asawa si yaw yaw. Yaw-yawan kayo. Unya, Di na ko. sa di Bahala na ko. ka. Sawa Bahala. nga. Way klaro. Ikaw may way klaro. Sawa nga. Sus, wa ra bay nahot ra ba? Ikaw way nahot. Sus, Mas way, labi pa kang way nahot. wa pagiligo. Sus, Ha? Unsa? Wa koy ligo? Wa man kay kumingon nga. Wa kay tuli. saboy. Wa way tuli. Way tuli, way tuli, way tuli. Agsawa. Ang Sus. pinangyawi, dali dali dali. Ayaw, ay pagilabot. Pistit na nga tawa. Wala na, putol. Putol noon. Sangit sa kuan ni Chris. Imo na? Oh, Sangit. putol. Sangit sa imong kuan.